Abli. Saan, tay? Abli ba? Kakontent ko dire. Si Kuntin. Ikaw ba? Di ba giingnan? Mati ka nga. Di ka manghilabot sa kong cellphone. Gibutan na ko sa lamisa. Ganun nawa naman karon. Ha? Ba't lang ni mo, tatay? Wala mo ko gailabot sa imong mga gamit. Kay bao ko, imong gilabtan. Nawa di na sa lamisa. Wala dyan ko gailabot, tatay. Siya wag ilabot. Kapaw ka daghan kay kong mga transaction. Kunya, nawa ang cellphone. Nagtagbang pangita. Asa naman ko gikunta? Ginay mo kuntak na ko. Tatay, tandaway mo gamot. Sa dalawan ka mo. Gamot niyo. Sorry nak. Sorry. Pintahan mo naman kita. Tay, siguro lang masyog ka, tay.